Gipanguluhan sa City Veterinary Office sa Mandaue ug Talisay ang libreng rabies vaccination aron mapanalipdan ang mga iro ug iring batok sa rabies. Sa Mandaue, ipahigayon karong Marso 15, 2025 ang libreng bakuna sa Pacific Mall, Mandaue, uban sa Cebu Animal Birth Control Veterinarians. Lakip sa ilang programa ang spay ug neuter, microchipping ug anti-rabies vaccination alang sa mga residente sa Mandaue. Ang mga gusto magpa-spay ug neuter, kinahanglan magparehistro daan sa City Veterinary Office sa New Mandaue Public Market second floor, weekdays gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Sa Talisay, nagpadayon ang Rabies Awareness Campaign pinaagi sa libreng bakuna sa nagkadaiyang barangay. Marso 5, adunay free vet services sa City Hall. Marso 6, anti-rabies vaccination sa Barangay Puok. Marso 7, anti-rabies vaccination sa Barangay Mohon. Marso 10, ipahigayon usab ang free vet services sa Lagtang Gym, pinaagi sa Cebu Province Caravan of Services. Sa Marso 13, adunay anti-rabies vaccination sa Barangay San Isidro. Marso 14, IEC o Information Education Communication sa Linaw Elementary School. Dugang niini ang IEC usa kini ka kampanya aron makahatag og awareness sa mga katawhan kabahin sa rabies ug unsaon kini pagpugong. Sa Marso 18, aduna po ipahigayon nga IEC sa Lawaan 1 Elementary School. Marso 19, IEC sa Mohon Elementary School. Marso 20, anti-rabies vaccination sa Barangay Tabunok. Marso 21, ipahigayon na sa anti-rabies vaccination sa Barangay Tangke. Marso 25, IEC sa San Roque Elementary School. Marso 28, anti-rabies vaccination ang ipahigayon sa Barangay Lagtang. Matod ni Etha Montialto sa Talisay City Vet, importante nga protektahan ang atong fur pets kaya ang rabies 100% fatal pero 100% pod nga mapugnan. Ang publiko gidasig sa pag-apil sa maong programa alang sa usa ka rabies-free nga komunidad. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugnan sa paghatod sa nag-una ug lapas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.